Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom ang atong morning devotional karong adlaw, Agosto 5, 2026, naguluhan ang iyang sentralidad. Ug ang atong teksto makita sa Juan 7 bersikulo 37 nga nag-ingon, si Jesus miingon kaniya, "Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang musalig kanako bisan siya mamatay, mabuhi siya. Mutuo ka ba niini?" Sa bata pa ako, miadto ko sa Uruguay kung asa gagikan ang akong mga ginikanan. Diin ako naningangha sa mga bato nga kuwarso nga makaplagan didto. Usa ang Uruguay sa mga nasod sa kalibutan nga adunay labing daghang mga deposito sa amatista. Usa ka bato nga kuwarso nga dugom tapol ang color. Niadtong panahona, dali lang kaayo kami makakita niini. Dili ko eksperto sa mga bato ug mineral. Apan dili gayud ako makalimot nga tingala gayud ako sa pagkalahi sa abuhon, ordinaryo nga gawas nga bahin sa bato nga kuwarso ug kahibulungan nga kaanindot sa tunga niini. Sa diha nga kini giablihan, makapanginangha gayud ako kadto. Mao kini nga larawan ang makatabang sa pagsabot kanato karon. Si Lazaro patay na sulod sa upat ka adlaw. Makita kini sa Juan 11 bersikulo 17. Ang unang pagsultihay ni Jesus ug Marta makita sa Juan 11 bersikulo 21 hangtod sa 27. Maoy usa ka labing katingalahang panagsultihay mahitabo sa pagtuo. Aron atong masabtan paghanduraw og lit-od nga bato nga kwarso o usa ka prutas sama sa kahil nga may tulo ka mga hutong. Kini nga mga hutong nagrepresenta sa tulo ka mga ang-ang. Nagrepresenta sa tulo ka mga ang-ang sa pagtuo nga namugna niini nga sugilanon. Misugod si Marta pinaagi sa pagkonperma nga iyang pagtuo nga ang Dios makatabang gihapon kang Hesus ug mohatag kaniya sa bisan unsang mga butang sa iyang pangayoon, bisan pa nga tin-aw kaayo nga si Jesus wala nakaabot kang Lazaro nga buhi pa. Makita kini sa bersikulo 1 ug 22. Nasayod siya nga adunay mahimo ang pag-ampo. Atong tawgon ang unang ang nga ang unsaon diha pagtuo kang Kristo. Ang pamaagi sa Kristohanong pagkinabuhi mahinungdanon. Naglangob kini sa pagtuo diha sa pag-ampo, pagtuon sa Biblia ug pagkalain-lain nga espirituhanon nga buluhaton. Apan dili lang kay kana lamang. Si Jesus miingon kaniya, "Ang imong igsuon mabanhaw." Makita kini sa bersikulo 23. Ug si Marta mitubag nga nahibalo siya nga iyang igsuon mubangon sa adlaw sa pagkabanhaw. Bersikulo 24. Atong tawgon ang maong ikaduhang ang nga ang unsaon pagka-Kristohanon. Unsa ang atong gituuhan? Ang atong doktrina mahinungdanon kaayo, apan dili lang kay kanara. Si Jesus miingon kaniya, Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Mutuo ba ikaw niini? Makita kini sa bersikulo 25 hangtod 26. Mao kini ang ikatulong ang labing lalom nga ang sa pagtuo. Mao kini ang kinsa diha sa Kristohanong pagtuo. Gusto si Jesus nga si Marta motuo kaniya ang unsaon
ug ang unsa sa pagkakristohanon maoy alagianan ngadto sa katapusan nga mao ang kinsa. Ang Kristohanon nga mga doktrina ug mga buluhaton kinahanglan gamiton sama sa mga straw diin kita nagainom og tubig nga buhi. Sila mao ang atong alagianan padulong kang Hesus. Si Hesus mao ang matahom, tamis nga kinauyukan, siya ang mao nga hamili nga sentro. Hinaot nga siya ang atong mahimong sentro sa atong kinabuhi. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Ginoong Dios, kami nagpasalamat diha kanimo, Ginoo. Gitagaan na pud kami, gitagaan na pud minimo bagong adlaw nga among masentro diha kanimo, Ginoo. Tabangi kami, Ginoo, nga among kinabuhi, among panginabuhi, tanan namong bulahaton masentro diha kanimo ug among mahatag diha kanimo ang tanan, Ginoo. Wala kami arang mabuhat, Ginoo, kung wala ikaw. Mao kini akong giampo sa ngalan ni Hesus. Amen.